Hello, hello, hello! Welcome back to my channel. I am your virtual teacher, Teacher Judy. Today's lesson is for grade 3 students who are learning MTB Bisaya lesson. Before we start, please don't forget to click the subscribe button and the notification bell aron nga makakita pa mo og daghan pang mga videos sama ani. Again, welcome students! In today's video, atong tun-an unsaon paggamit ang nangandoy og naglaom. Adunay tulo ka pamaagi sa paggamit sa nangandoy. Una, ginagamit sa pagsulti sa imong desire o tinguha. Pero dako ang posibilidad na dili kini mahitabo. Pananglitan, nangandoy ko nga muputi ko nga murag artista human sa paggamit aning lotion. Nangandoy ko nga ako maoy pinakagwapa sa tanan. Why not, di ba? Libre lang ang mangandoy. Pero, kita mang tanan adunay kanya-kanyang beauty o kagwapuhan sa mga lalaki. Nasabtan ba? Ikaduhang paggamit, ginagamit ang nangandoy sa pagsulti sa imong desire o tinguha nga dili kasagaran mahitabo o dili natural. Pananglitan, nangandoy ko nga mag-snow diri sa Pilipinas. Nangandoy ko nga makakita kog tinuod na dinosaur. Oh no, kahadlok ba sa pangandoy? Ug ang ikatulo nga paggamit, ginagamit ang nangandoy sa pagpadayag sa pakigdait o in English, goodwill, ngadto sa uban. Wow! Pananglitan, nangandoy ko nga magmalipayon ang tanang tao karong Pasko. Nangandoy ko nga hatagan pa kag taas na kinabuhi. Kanindot ba sa mga pangandoy? Nasabtan ba ang paggamit sa nangandoy? Karon adto kita sa naglaom. Ang naglaom gamiton kung magsulti ka sa imong gusto na butang o gustong mahitabo nga posibleng matinuod. Munay ginaingon nga aduna tay paglaom. Mga pananglitan, naglaom ko nga mahuman na ang pandemya. Naglaom ko nga makabalik na mi og eskwela sa among tulunghaan. Ako naglaom nga makahuman mi sa pag-eskwela ug makabot ang among mga pangandoy sa kinabuhi. So kani nga tanan, pwede nga mahitabo. Posible kaayo nga mahitabo ubanan sa pagpaningkamot. Nasabtan ba? O karon, oras na para sa inyong buluhaton o worksheet. Pagsulat og tagtulo ka hanay sa mga pulong or sentences gamit ang naglaom og nangandoy. Pwede nako nga i-check ang inyuhang mga hanay sa mga pulong. I-send lamang na ninyo sa ako ang Facebook page, Teacher Judy. I am going to paste the link in my description below. Daghan kaayong salamat sa pagtanaw. Thanks for watching. This is Teacher Judy signing off. Bye!